Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang Ginoo manaakan ninyo. Mga igsuon, ining ikalimang misa novena sa atong pagpangandam sa fiesta ni Señor Santo Niño din sa parokya. Karong adlaw ato usab nga gihandom si San Timoteo ug San Tito nga mga obispo. Pinagi sa pangalian ing mga duha ka obispo atong pangayoon nga magmalig-on kita sa atong pagigugma ngadto kang Señor Santo Niño, ang sagrado nga larawan nga naglarawan sa usa ka buhi nga Dios nga nagpakatao ug nakig-uban kanato. Ug aron mandam kita sa pagsaulog ng Santos nga misa, maginulsol kita sa atong mga sala. Sa mga sala, Kristo, Kristo, haloy kami. Ikaw haluyan mo kami, Ginoong, haluyan mo kami. Kaluyan mo kita sa Dios nga magagahom sa tanang pasayloon sa atong mga sala. Daluno ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Magampo kita. O Dios, nga nagdayan ka kang San Timoteo ug San Tito sa mga bertul nga apostolikanhon, itugot nga sa pangalian ng duruha, pinagi sa kinabuhi nga matarong dinining kalibutan, o sa inanak nga pagalagad namo sa Amahan, makaabot kami sa among puloy-anan sa langit, kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoo Kristo imong anak, nga buhi ug hariban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usab hangtod sa kahangturan. Kinutlo, gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo. Gikan ni Pablo, apostol ni Kristo Jesus, tungod sa pagbuot sa Dios, o gipadala aron magsangyaw sa gisaad nga kinabuhi nga atong nabatunan, pinaagi sa pagkahiusa nato kang Kristo Jesus. Alang kang Timoteo, ang pinangga kong anak,
Ang Dios nga Amahan ug si Kristo Jesus nga atong Ginoo maghatag unta kanimo grasya, kaluoy ug kalinaw. Nagpasalamat ako sa Dios nga akong gialagaran sa malinis nga konsensya, sama sa pag-alagad sa akong mga katigulangan. Adlaw o gabi, nagpasalamat ako kaniya diha sa akong mga pag-ampo, sa akong paghandom kanimo. Nahinamdam ako sa imong mga luha, ug nangandoy akong makikita kanimo aron malipay ako pag-ayo. Nahinumdum ako sa imong matinud-anong pagtuo, sama sa pagtuo sa imong apuhan nga si Loida, ug sa imong inahan nga si Eunice. Misalig ako nga nagbaton kagihapon sa maong pagtuo. Tungod niini, pahinumduman ko ikaw sa paggamit sa gasa nga gihatag sa Dios kanimo, sa dihang gipandungan ko ikaw sa akong mga kamot. Kay ang Espiritu nga gihatag sa Dios kanato, dili espiritu sa katalaw, kundili espiritu sa gahom o gugma o pagpugong sa kaugalingon. Busa, ayaw kaulaw sa pagsaksi sa atong Ginoo o kanako nga iyang binilanggo. Hinunoa, pakigambit sa mga pag-antos, tungod sa maayong balita, sumala sa kusog nga ihatag sa Dios kanimo. Ang pulong sa Ginoo. Isangyaw ang iyang katingalahang mga buhat ngadto sa tanang mga nason. Awit niyang Ginoo, ugos sa kabag-ong awit. Awit niyang Ginoo, kamong tanang kayutaan. Awiti ang Ginoo, dayga ang iyang ngalan. Awit ng iyang kaluwasan, adlaw-adlaw. Isang iyaw ang iyang himaya, diha sa kanasuran. Diha sa tanang katawhan, ang iyang katingalahang mga buhat. Iyawit hatagin ang Ginoo, kamong mga banay sa kanasuran. Hatag ang Ginoo sa himaya, o pagtayi. Hatag ang Ginoo, o himaya, angay
sa iyang ngalan. Inadiha sa kanasuran ang Ginoo Hari. Kihimo niyang kalibutan nga malig-on. Aron dili gayon mataro, nagamando siya nga matarong sa katawan. Ang Ginoo manaakan ninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Humani ini, gipili sa Ginoo ang laing kapid-ag duha ka lalaki. Gipadala sila sa tinagurha aron mag-una kaniha ngadto sa tagsa-tagsa ka lungsod ug dapit nga iyang atuan. Mingon siya kanila, ang anihon daghan. Apan jutay ra ang mga ngani. Busa pag-ampo kamo sa tag-iya sa anihon, aron magpadala siyag dugang pang mamumuo nga muani nini. Lakaw kamo. Nagpadala ako kaninyo nga sama sa mga nating karnero ngadto sa mga lobo. Ayaw pagdala og puntil, ni sudlanan sa limos, ni sandalyas. Ayaw kamo paghunong aron paghimamak kang bisan kinsa diya sa dalan. Bisan diing balaya kamo moabot, unahan ninyo pagingon, ang panagdait maania
nining balaya. Kung dito may nagpuyo nga may gugmaon sa pagigdait, ibilin kaniya ang inyong yukbo sa pagigdait. Kung wala, bakwiya ang inyong yukbo sa pagigdait. Pabilin kamo nitong balaya. Ug kaon ug inom silang idalit kaninyo. Kay ang mamumuo angay gayud nga suhulan. Ayaw kamo pagbalhin-balhin gikan sa usa ka balay ngadto sa lain. Kung moadto kamo sa usa ka lungsod ug dawaton kamo nila, kaon sa idalit kaninyo. Ayuha ang mamasakiton niya tong lungsura. Ug sultihi ang mga tao dito nga hapit na moabot kanila ang paghari sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Sa ato karon nga ikalima nga misa novena, mao'y atong pamalandungan maigsuon ang gisulti sa atong Ginoong Kristo ngadto sa napulog duha ka mga lalaki. Ngayon gitawag og mga apostoles. Og dili lang napulog duha kundi daghan. No? Gipadala niya sa tinagurhan. Ug atong ibutang mga isuon, let us try to put ourselves nga usa sa mga tao nga gisugo ni Kristo ba. Ibutang nato nga apilta sa diha nga ang Ginoo nagsulti niini. Unya kung naon nato nga ang Ginoo gugma o puno sa gugma. Nga samtang naminaw ta sa unsay ang gisulti, mabati usab nato ang kapuno sa kasing-kasing sa gugma. Nga sa ato pa maigsuon, kini iyang pagpadala sa tinagurha sa mga tao nga iyang gitudluan. Tinukmot ni siya sa dako kayo nga gugma sa Ginoo ngadto sa katawhan ba. Buhat ni niyas kaluoy. Buhat ni niyas gugma. Ako bitaw samtang namalandong ko niini, and I try to put myself, no? Nga usa sa mga tao nga gisugo ni Kristo ba. Dili lang kay ako nakadungog sa gisulti, kundi sulod sa akong kasing-kasing. Ako pong nadunggan ang iyang dako nga gugma o kaluoy ngadto sa mga tao. Gugma nga giubanan usab sa lawom kayo nga kalinaw. Ug mao kini ang buot ipadala sa atong Ginoong Kristo ngadto sa mga tao nga iyang gipadala ug gisugo. Pakigdait, kalinaw. Muna ang gidala gyud nila maisuon ngadto sa mga lalain nga mga Pinoyanan kabalangayan, mao gyud ang gugma ni Kristo. Ang ilabang kasinatian ba?
Dinhi makita nato ang tinuod nga kahulugan sa pagkapinadala, pagka-apostoles. Kay sa ilang pag-adto sa mga lain-lain mga kabalangayan, gibit-bit nila ang ilang kasertian sa Ginoo. Dili na kinahanglan nga sila musturya pa, musangyaw. Ang gikinahanglan na gyud nila nga ilang puy-an, kanang maong pakigdait nga ilang nasinati o nadawas Ginoo. Ilang puy-an ang gugma nga ilang nasinati gikan sa Ginoo, ang kaayo ba? Ug mauni ang ilang isangyaw ngadto sa katawhan. Nga kung atong tanawon, kining mga tawhana sulod sa dul-an na sa tulo ka tuig, kay ang public ministry sa tong Ginoo tuluman yung katuig, no? Nagsugod siya sa public ministry at the age of 30, namatay siya 33. Ibutang lang nato nga sa panahon nga gipadala kining mga tao sa tinagurha, hapit na ni matapos sa iyang public ministry. Nga nining gidugayon, ilan na gyuning nailhan si Kristo. O ilan nang nasinati ang kaayo ba, ang iyang gugma. Nga tungod sa maong kasinatian, napuno sila sa kaayo sa Ginoo, sa gugma ni Kristo, ug malipayon kay sila sa maong kasinatian, ug mao ni ilang gisangyaw ang maayong balita. Nga dunay Ginoo nga nagpakatao ug mipuyo uban kanila. Og mga isuon, kining maong Kristo, kining maong Ginoo nga nagpadala kanila sa tinagurha, it is the same Christ. It is the same God. Truly and really present in the Eucharist. Tungod kay wa man matapos, wa man mahuman ang papakiguban sa Ginoo sa atoa. Padayon man ni. Og ang iyang pagkaanaa sa atong kinabuhi, sa atong panaw sa pagtuo, anaa kanunay sa mga sakramento nga atong pagasaulugon. Naa siya, uban siya kanato karon din ng santos nga misa. Kay ang pan ug ang bino pinagi sa gahom sa Espiritu Santo mahimo ngadto sa iyang lawas ug dugo. It looks like bread. It tastes like bread, but it is Christ Himself. Kinahanglan ato ning makita ug motuog yung tanini nga ang Ginoo kanunay nga anaa in the fullness of His humanity, in the fullness of His divinity and glory in the Eucharist. Muna nga dako kay ning ganti alang kanato maisuon sa matag kayo magmutambong ta santos nga misa. Kay we will always encounter Christ in the Eucharist because the Eucharist is Christ Himself. Ato gina siya nga tuhuan. Aron nga mabuhong kita sa gugma, sa iyang presensya. Huna-unaan lagi yun na, ato lagi yun ang hunaon-naon. Christ in the fullness of His divinity and glory and power, mupuyo uban kanato.
ug sa panahon nga siya mopuyo uban kanato pinaagi sa tong pagdawat kaniya sa komunyon, kita tagsa-tagsa kanato dinhi karon mahimo nga tabernakulo. Sama nga ang mahal nga Birhen Maria nahimong una nga tabernakulo. Kay siya man ang mituo sa mensahe, midawat nini, ug unya ang pulong nahimong tao diha sud sa iyang sabakan. Mary was the first tabernacle. O kita usab, nahimo usab kitang tabernakulo. Tungod kay ato man kalawaton ang Ginoo diha sa bayhon sa pan ug sa bino. Og mahiusa siya kanato og kita may usa nga na kaniya. And let us be mindful of His sacramental presence diya sa atong kinabuhi. Kay kung maghuna-huna lang yun ta niya na ba, uban ang pagtuo nga siya gayud ka na, kung maghuna-huna lang ta niya na, nga Ginoo mipuyo uban ka nato, nagpagkatao siya, kung mipuyo uban ka nato, maningkamot yun ta, nga walay dautan nga mga huna-huna nga musod sa atong kinabuhi o sa atong kasing-kasing. Kaya na bitang magtanaw tas tabernacle, kung mutuog yun na ang Ginoo diha, mapakita magita sa atong taas nga pagrespeto, pagyukbo. How much more kung maghuna-una ta, no? Nga ang Ginoo nga naa sa tabernakulo, ang Ginoo na sa Eucharistic sa altar, mao sa pagkala ang Ginoo nga naa atong gikalawat. Magbantay gyud ta. Nga di ta makasa. Kay ngano man pinaagis sa presensya sa Dios diya sa atong kinabuhi, gihimo niyang santos ug balaan ang atong kinabuhi. Nga makaako ta, nga iniglakaw nato humas misa, mapauli ta sa tua, maghapit-hapit ta, magmarites ta, manglibak ta, nga bag-o lang tang nangalawat, di ka ta pamunala nas Ginoo. Adto ta siyanggi merkado, dagang kay tag makita, unya dagang musul sa atong nahuna, no? Makapanaway ta usahay. Pero kung maghuna-una ta nga ang atong kinabuhi naa diha ang Ginoo, maningkamot gyud ta gyud. Mga igsuon, God has already begun a good work in us. We are already being sanctified at the moment of our baptism. And it is God's initiative. Ang atong buhaton is to respond to His initiative. Sustain that grace. Nga di unta na siya mahanaw ba? Kalang grasya nga makasantos. Kaya mao man ang direksyon sa itong kinabuhi God. Dili lang yun ni nato lisur-lisuron ba? Nga mangutana, unsa magyoy kahulugan sa itong kinabuhi? Unsa magyoy direksyon sa itong kinabuhi ba? Nganong gipagkatao man ko ng kalibutan na? Para asa man? Asa man ko padong? We only have one direction. Sanctification. Union with God. Kaya kitang talang, mga matay man ta. Mga matay to mag-una lang ng mga tiguang. No? O mag-una po ng mga batanon. Sa makauna lang. Pero pangutana na, human, matapos atong kinabuhi ni kalibutan na, asa man ta? Asa man akong fulfillment?
Our fulfillment can only be found in God, our Creator. Our sanctification naargyos Ginoo. Unya, ang nakaanindot mga isuon, no? Gihatag na sa Ginoo kanamong sanctifying grace sa panahon nga kita gibunyagan. Pero dili lang ta faithful sa atong mga saan. Pero sa kaayos Ginoo, kanunay lang gyapon siyang nagtawag nato. Mupahinomdom. Balik. Hinusuli ang iyong asala. Aron mahibalik na usab ang atong maayong pakigdait ngadto sa Ginoo ba. Mao nay atong panikamutan. Ang Ginoo nagpakatao, nagpakabata aron iyang yung mapakita kung giunsa ta niya pagigugma ba. And we are the reason for suffering and death and the resurrection. Walay laing rason kung ngano ang Ginoo nagpakatao, nagpakabata, nagantos, kita ang kinungdan. Kita mao ang hinungdan kung ngano nga siya nagantos, namatay. Aron nga kita kahatagan sa iyang kinabuhi. O mahibalik kita sa hingpit ngadto sa Dios ngatong magbubuhat. Gitawag kita sa Ginoo nga maiya. O iyaha na kita. Giangkon ta niya nga iyaha sa patahon nga kita gibunyagan. So ipadayon nato may suon ang atong pagkaiyaha pinagi sa pagpaninguha, pagpaningkamot nga magsubay gyud ta sa kabubuton ug mga kasuguan aron inighuman sa atong panaw sa pagtuo nining kalibutana makaabot kita nga na maong kahimtang nagisaad kanato sa Ginoo. Ang hingpit nato nga pagkahiusa nganha kaniya. Timala nato, matud pa ni San Agustin, our hearts are restless until they come to rest in God, because our fulfillment can only be found in God alone. Nagkatigom kita diha kang Kristo nga mibuntog sa tanang daotan. Masaligon kita karon nga budangop sa amahan dala ang atong mga intensyon ug moingon kita amahan luwasa kami. Ngang simbahan, mabag-o ug kanunay nga mosaksi sa husto nga mga mithi sa pagkinabuhi, sa ingon, matabangan nga matukod pag-usab, ang napukan nga kalibutan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan luwasa kami. Ngang nagkagubot ug naggubat nga mga nasod, makakaton sa pagpuyo, diha sa panag-uyon, ug pagtinabangay, aron makabot ang kalinaw sa kalibutan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan luwasa kami. Ngang manang matuuhon kang Kristo, mubuntog sa pagkabahin-bahin, aron mahiusa sila diha sa Ginoo.
Magampo kita sa Ginoo, Amahan, luwas sa kami. nga ang mga masakiton ug ang mga inutil makasinati og kahupayan ug atensyon gikan sa mga nag-atiman kanila. Magampo kita sa Ginoo, Amahan, luwas sa kami. nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo ngang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo, Amahan, luwas sa kami. nga ang mga matuuhon nga mihalin na maluwas gikan sa kadaot sa kamatayong tunhay. Magampo kita sa Ginoo, Amahan, luwas sa kami. Diyos among amahan, padayong ayuha kami gikan sa tanang dautan, ug padanaga dinhi kanamo ang imong kaayo pinaagi sa gahong ni Jesu-Kristo among Ginoo. Mangigsuon, pagampo kamo aron ang ako ang inyong sakripisyo dawaton ta sa Dios kamahan makagagahom sa tanan. Ginoo, dawata kining mga gasa sa imong katawhan, nga among gihala ning pangilin nila ni San Timoteo San Tito, aron nga pinagi niini ug sumala sa among gilauman, makabot namo ang panabang sa imong gugma. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Nga Ginoo manaakan ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Santos nga mahan, Diyos nga tunay makagagahom sa tanan, na ngay matarong gayon, nga magpasalamat kami kanimo, kanunay usatan ng dapit. Kay imong gitugot nga magsadyang simbahan, diya sa fiesta nila ni San Timoteo San Tito. Sa ingon nga imo kaming giligon pinagi sa parignan, sa santos nila nga kinabuhin. Imo kaming gitudluan pinagi silang pagwali, ug ipanalipdan pinagi sa ilang pangalia, nga makapaymod gayud kanimo. Ug busa, uban sa panon sa mga ngilog mga santos, nagaday kami sa imong kahalangnon, sa walay hunong nga pagingon.
Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tumuran sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu, aron pagsantos niining mga gasad, aron mahimo kini alang kanamo, nga lawas ug dugo ni Hesu Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya upan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini, ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawat kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas, nga itugyan ala kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usap, mihatag nini, ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawat kini, ug Panginoon kamo nga tanan gikan niini, kay kini mo ang kalis akong dugo, sa bagong tunhay nga kasabutan, ang dugo nga'y ula alang kaninyo, ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga salama pasaylo. Buhat kini, aron paghandom ka nako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon pagabanhaw ni Jesu-Kristo, nagahalad kami kanimo ang mahaning pahan sa kinabuhi ug kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip nga ngayan nga moatubang moalagad kanimo. Himuan nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuan nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among papa, ni Alberto among obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab nga among maigsuon nga nagamatay. Malaumon nga mabanhaw sila talang nagamatay diha sa mong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag simulaw. Kaluoy kaming tanan. Himua kaming angayan nga mag-ambit sa kinabuhintunhay.
uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose, iyang bana, uban sa mga apostoles o sa tanan nga mga santos, nga nagatuman sa mga kabubuton na taas katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daig, kung amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, giha kaniya. Gihatagan na kanimo makagagahom nga man. Diha sa kayo sa Espiritu Santo. Ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Gitudloan kita ni Jesus sa pagdawag sa Dios ng atong Amahan, ug busa mga has kita sa pag-ingon. Uabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, yun isayuta, maingon sa langit, ang kalanon sa matag adlaw. Ihatag ka na mo karong adlaw. Upasaylo kami sa mong mga salat, maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasalat. Ranamo ug dili mo kami itugyan sa mga panulay, hinunualuwas sa kami sa Mangayo kami kanimo, Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang lutan. At agi kami sa kalinaw ning panahon na aron tinabangan sa mong kaluoy. Malikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo, among manunubos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa mga apostolos, ang kalinaw ibiling ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo.
Ayaw tanawa nga mo mga sala, kundi na pagsalig sa mong simbahan, ug sibo sa mong kabubuto natagi kami sa mong kalinaw kay Usa. Ikaw nga po'y hari hangtod sa kangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay malaakan ninyo. Ipakita tang pag-inisyo na panagdait malaakan ninyo. Kini mauang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapitan sa panihapon sa Ginoo. Ginoon ko ay mukalawat kanimo, apampamul lamang, umayo ko. Act of Spiritual Communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. Magampo kita. Ginoo among Dios, kaming nangabusog sa balang lawas ug bililong dugo ni Kristo, nangamuyong nga maangkon usab namo ang matuod nga kaluwasan, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo malaakan ninyo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga magkagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Ngalan ng misa, atong dadon ng gugma kalinaw ni Kristo.